nga masuko ug dako kaayo. Ang Ginoo maayo alang sa tanan, ug maluluyon alang sa tanan niyang mga buhay. Daygon ko sa kahangturan ang imong ngalan, akong ani ug akong Diyos. Papasalamat kanimo ang tanan mong mga buhat o Ginoo, ug padayga kanimo ang tanan nga nagatuo kanimo. Pasultira sila bahin sa himaya sa imong gingharian, ug pasugila sila sa imong kagahuman. Daygon ko sa kahangturan ang imong ngalan, akong ani ug akong Diyos. Pasangyawa sila ngadto sa mga tawo sa iyang gahom, ug sa mahimayaong kasanag sa imong gingharian. Ang imong gingharian usa ka gingharian alang sa tanang katuigan.